Basta ni tao ba? Saging grabe ni, basta mapriso ta. Ay kabala ka pre, kamay ra ning violation. Saging raman. Bitaw pre no, lamet mo kay kaog saging ba? Pre, puno ka na ta. Pre, oh. Ay, pre, tansa. Lock out ka, tanaw di ha. Basig na itagi aron. Pre, maayo na saka pre, kay ako'y putol pre. Sige pre, ako isa ka ikaw putol. Tula ka kong luwot. Nih. Tapi kay babot ang daging yaro matakpan daw. Makay ayaw gitulak ko kunin mo. Tara. Mata gibaan mo ko pre, ulan ta ko pre. Sila amat nakakaano jud ta. Tao na pre. Nah, tibagnol mo din na pre.